hapon, buenas tardes, Metro General Santos. Magandang hapon. Mapia Malulem Sok Sergeant, kininyong alagad, Kabrigada Erin Dehekasyon. Mayag nga hapon, mga kabrigada. Ako niyong Kabrigada Abner Francisco, makauban mi ninyo mataghapon diri sa programang Mukalampag sa Mayansa sa Gobyerno o pribadong mga tao nga wala giaksunan ang mga problema ang nakaapekto sa komunidad o sa mga hingtungdan. Maong sa mga reklamo nga wala giaksunan sa dugay ng panahon. Di pa riyan! Ang Miyerkules karon, Agosto 18, tuig 2021. Wow, kumusta ka Brigada Abner, no? Pangaduang adlaw nato na magkauban. Okay, diri sa programa nga Di Pwede Yan. Kumusta atong mga kabrigadang nagatanaw sa tuwa karon? Okay. So, managlahi nga mga isyu ang atong iskutan, may kalabutan sa inyong mga komunidad, bisan pa man sa personal nga mga isyu o pribadong individual nga gusto ninyong ireklamo o problema nga buot ninyong matagaan og pagtagad. Uga, sa mga magtiayon nga dunay problema o gibinuangan sa ilang partner, di pwede yan, hisgutan nato na diri sa ato ang programa. O kung aduna pod mo yung mga legal nga pangutana, ipadala yung mga mensahe sa numero nga anaa sa inyong TV screen o i-message official nga Facebook page sa di pwede yan. Ang mga pangutana, gikan sa ato ang kabrigada, una, kung gipasanginlan ko sa na nagapangawat apan dili kini tinuod, pwede ba nako kasuhan ang nagbuhat ana nga storya? Oy agoy, naay mga uban bitaw ani kabrigadang Abner kanang mabiktima pud sa mga chismis. Chismis barangay. Chismis ng silingan, no? Sa silingan usay gani sa ilang mga kapamilya mismo sila mga chismis, no? Ni unay intawon. Ug ang ikaduhang pangutana gikan sa tong sender. Naligsan sa akong silingan akong duha ka manok. Duna ba ko katungod nga pabayran kini? Unsa kaya ang tubag ani at tangin ninyo, no? Unya, mga kabrigada sa itong mga pangutanang legal. Unya, kung dili daw siya mabayad, unsa daw ang kanyang himuon. Aha. Pwede ba ni kay usually, no, kabrigada Abner, pagka nang kanang magbiyahe, bitaw ka kanang pang long drive, imuhang ano ba, imuhang destinasyon. Masay ka na makatulog ka, makabangga ka, kanang mamanok, kanang mga... Kasagaran, iro ang mabanggaan. Iro, kanbing, kabaw, pero kanin, manok. Manok. Oy, ang iro, lahi, jud baya, kabrigadang Abner, pag iro ang maligsan, imuhang bumper pa, ang grabe, o kanang madamage. Kaya ang iro, magod, danlog ang yang lawas. Mao na nga ma-outbalance, good ka, ma-outbalance kapag iro ang mabanggaan, mao nang hinay-hinay lang. Alangan to sa itong mga drivers no mo, padagan mo sa inyong motor, sa inyong mga sakinan, hinay-hinay lang yun yung taon. Kaya sa mga motorista bitaw, so sila yung taon ang maangol bitaw ka Brigada Abner, pagka nang makaligi sila ga mga kanang mga hayop at sama aning iro, no, na ginasurya na to. Samtang, able ang lokal nga panggamhanan sa Jensen alang sa private-public partnership sa managlahing kumpanya arong makaabot, makabot ang herd immunity. Ato ka ng hisgutan din sa opinyon. Ang private-public partnership o sa gitanaw sa lokal nga panggamhanan aron mas paspas makabot ang herd immunity sa umaabot na Oktubre. Dako matud pa ang tabang sa ekonomiya sa dakbayan kung maangko na ang herd immunity. Ikaw ka Brigada Abner, unsay imong komento kabahin ini? So kining PPP nga ilang ginaingon kining public-private partnership kabrigada nga irin. Importante ni kay kining problema nato sa COVID-19, dili ni makaya sa gobyerno. So kinanglan nato nga suporta sa private sector. Actually gi-propose na ni sa una ni Senator Bonggo katong yang giingon nga unified approach. So tabangan sa gobyerno o sa private sector
ang pag-sulbad or pagbatok ni ining COVID-19. Unsa may buti pasabot niya na, kato mga dagko bitaw nga mga kumpanya, mga multinational corporation, sila na magpabakuna sa ilang mga trabahante. Mm-hmm. So importante na, so maminos po na sa galastuhan sa gobyerno, kay imbis nga gobyerno pa mugahin og pundo para dito, gitubag na mismo sa mga dagko nga mga kumpanya. Tinood na, no, kabrigadang Abner. Kaya lang katong time ang good, no, na gipropose ni SBG or Senator Bongo, ang katumagong dilema, no, sa atong mga private companies, maglisod lagi daw silang procure. Kaya di ba, iagi pa man ni sa DOH o sa FDA, di ba, kabrigadang Abner? Wala gito bitaw natutukan. Hantod na ay katong pinakauna is, I think, ha, San Miguel Corporation. Sila ang pinakauna nag-procure dyan. Ani kabrigadang Abner, ug nasundan sa uban pang mga private companies. Ang problema na yung mga private companies na maghulat na lang, no? Kada magulat sa kanang gikan sa gobyerno. Gusto makalibre gihapon. Gusto makalibre gihapon na pati pa naman ang safety sa inyong mga empleyado. Inyo ha pa jung kanang i-take at risk, no? Kay tungod lagi aning mas gustuhon ninyo na iba ang mugasto kaysa kamo. Okay. Kay gusto nato maabot kining ginatawag nga herd immunity. So naay ginaingon nga 70% of the population dapat mabakunahan. Yan. Kay kini kabrigadang Irene, kining herd immunity, natay doktor nga nakaistorya ni ini. Unsa doon eh, nasa example nga gihatag pananglitan sa isa ka pamilya na ay napulo ka miyembro. So kung naay pananglitan, kung 70% ang imong gusto ma-attain, pananglitan lang ha, pito ka miyembro sa pamilya na bakunahan. So pag mo takod ang virus dito sa member number one, bakunado. So lukso ang virus dito sa member number two, bakunado pod. Lukso na pod. So hantod maabot sa dito sa ikawalo nga wala na bakunahan, luya na o patay na ang virus. Mao na ginaingon sa mga doktor. Mao na herd immunity nga ilang ginaingon. Mugay nang importante na kanang herd immunity, makabot jud na sa mga syudad, no? Kabrigada Abner. Ang sa ato alang diri manggod like sa General Santos. We know naman, no, na ang prioridad jud karon is katong asang mas daghang populasyon like Metro Manila, Kabrigada Abner, NCR. Mao ganing ginaawhag, no, katong mga pribadong kumpanya niya, kanang mga organisasyon sa mga private companies, na you should take your step, no? This is your time, no? Kanang ginaingon nato na kaning trabaho na ni, kaning paglaban nato against this pandemic, dili lang ni na trabaho sa gobyerno, dili lang ni na trabaho sa DOH, kundi trabaho nato ning tanan, maong dapat magtinabang ita. Dili kaya sa gobyerno, nga gobyerno na yung mo-aksyon ni ining tanan. Kinahanglan ang hiniunsang aksyon ni ini. Tama tong unified approach nga ginapropose. Unta to, mas mapakusog to, mas strengthen ang mga mechanics na itong unified approach nga ginaduso. Ang uban po nun ay panukala bitaw kabrigadang Abner, kaning unified approach, if ever, no, na mapanday jud ni, maayo jud ni, na kaning maayo ni yung mga guidelines bitaw na ginatawag nato. Ang una lang man untang hangyo, no, sa mga private sectors, dali lang unta sa ilaha tung makaprocure lagi og kaning vaccine, no, ay kay ang dilema na, no, sila'y kapasidad, na sila'y kwarta. Na sila'y kwarta, pero ang katulagi daw mga permits, mga unsa pa, kabalo baya ka, no, kanang too much bureaucracy, kanang napay red tape na ginatawag nato. So lisod-lisoron? Lisod-lisoron. Imbis na ana sila dito sa height bitaw na kanang hype ba, na kanang, kani, sige palita. Mawala bitaw tong ilaha pong kanang excitement ba to participate tungod lagi kay dugay. Ang second, kabrigadang Abner, tong uban na mga business sector, ginaingon nila, o sige, hatagimi, kami mong palit, pero hatagimi ka ng incentive sa tax. Naay kapalit. Naay kapalit. Kay para kung unsa to mong magasto, mabawi na mo maskin ginagmay katong sa tax. Kuyawa, no? Bisan pa nga naata sa pandemya, na sa taliwala sa krisis, mao paghihapon nila ng ginauna, ang ginansa nila nga dili makunuran, dili makuhaan. Aha, mo na ang katong mga inanabitaw na mga conditions, kabrigadang Abner, na kung tutuusin lang, no, manggamay man o madako, wala ba'y ginapili ning COVID-19, no? Diba? Mo gani sa mga kumpanya, kung gusto nato na makabawi ta this time of pandemic, kita na mismo ang magbutang o inisyatibo para lagi mabakunahan ng ato ang mga empleyado. Ug alang sa atong issue karong hapon, doon na yung mga problema ang sektor sa transportasyon dinhi sa Dakbayan. Adunay mga reklamo ang mga driver, ingon man ang mga commuter, may kalabutan sa pamasahe nga dugay ng panahon apan wala gihapon na sulbad. Matud pa na pasagdan ang sektor sa transportasyon dinhi sa Dakbayan. Ato kining tan-awon. Ya si Mayor, gapabaya sa transportasyon, ma'am. Mugipasagdan yun yan, labing tinood lang. Si Mayor nagpabaya yun. Wala na yagi si kaso ang transportasyon sa Jinsan. Nagkaguli ang meron.
Karon na kayong kasi nga nagkaguliyang mo? Karon ma'am, maskin wala kay plaka, pwede ka magbiyahe. Walay control ang tricycle karon ma'am. Sige, pabrikit. Wala gi-control ni Mayor. Gipasagda niya. Gipasudlan pa sa mga bus. Unsa na may kaugmaon sa tricycle ma'am, di nakapaiskwila. Kini ang komento sa usa ka tricycle driver sa kahimtang sa sektor sa transportasyon ning Dakbayan. Mga tricycle nga kolorum ug mga driver nga dili residente sa Jensan apan nagasulod sa syudad aron mamasahero. Pipila lang kini sa mga problema nga nasinatian sa mga driver. So good. Kay tungod sa inani gamay na ang tao manggawas tungod sa COVID, hadlok na manggawas, wag yung income ang driver, wag limitahan nila ang biyahe, limit nila ang mga pamliti. Maglisod yun. So, para na po mo kadaghan, sir, no? Daghan na kayo, ma'am. Mga taga-uban lugar? Oo. Sarangani, siguro, pinaka-estimate na mga 4,000. Ang taga-Plumnok na adil ka biyahe. Ang mga commuter duna sa problema may kalabutan sa transportasyon tungod walay fair matrix kung standard nga pamasahe sa mga tricycle matag kilometro. Huwag okay siya kay ma'am. Gusto kayo sila magpaka pamasahe ba? Dalag ko kaayo. Yes ma'am, bugat siya kaayo kay ikaw isip estudyante. So gatipid ka o ka ng kwarto, good ma'am. And then, pag ano pa jud nila, kadang padugangon pa jud nila, i-add pa nila, wala sila kabalo nga. Ikaw kay gina-compute na ni mutana ni mong gasto, o naana kay, ano, karang dili, opo, mga budget na kaayo siya. So, lain kaysa mo kay, sobrang magudang, ano, ang kadang kumisag dool lang, ikinsin nila. Bugat kaayo na yan, nakalay padungagan, nakalay, bato kag tumbler, nga, duburay, nga, kung anong pagyag 100. Lisod kayo na yung ana. Lami kayo reklamo. Wala to lang po ng plate number ba kay isog pa doon kayo sila. Ay ana nga, ilad yun ang ikuan yun ng mga driver. Ngayon ana nga, mga kikuan sa kuan ba nga... ay kung mo tira nila ba nga ang drive, dili ang ubang drive nga, maro kay mga driver uban niya. Dapat maluoy po sila sa mga pubuli ba nga, igu-igu orang kwarta. Mamahura niya mo, ila pangwartahan pa ka. Apan dunay mga tricycle driver nga dili uyon sa maong lakang. Problema na to, ma'am. Ang gasolina, mahal kaayo. O isa lang ang pasahero para sana latod na mo. Wow. Unya, isa lang sa kapasahero. Pa-back and forth, pabalik na mo, Audrey, 50 pesos. Unya, pamasahay, 20. Usaw na lang ang mga pangabuyaan na mo. Pasalamat ganin ni Karon, ma'am, kay walay libre sa kay. Kung napay libre sa kay, ma'am, maglugaw dyan ni Karon. Kaning problema bitaw sa transportasyon, labi na ning pamasahe diri sa Jensan, no? Kabrigada Abner, never ending yun ni. Araga, pila na katuig, 28 years, muupod gihapon, no? Ang problema diri sa ato ang Dakbayan. Ug very valid ka tong gi-raise nga issue sa mga tricycle drivers. Kay ingon nila, na ay mga nagabiyahe nga mga tricycle diri, walay plaka. Tinood na. Walay prangkisa. Tinood na. Walay matrix. So, ginatugutan nga magbiyahe diri sa atong Dakbayan sa General Santos. So, seryoso ning problema nga dapat maaksyonan. Kaya, makuhaan ang income sa mga tricycle drivers nga mga lehitimo. Katong naiprangkisa, katong naiplaka, katong nag-comply sa tanan nga requirements sa gobyerno, Brigada Irene. Ingon pagadi nila, no, Kabrigada Abner, na kung ato ang totalon ang number sa mga tricycle, no, diri sa Jensan, mas daghan dyan itong mga kolorong na ginatawag nila. Kaysa katong naay mga prangkisa. Na ba di time bitaw ka Brigadang Abner na katulaging dili diri na residente sa General Santos makatravel, makapamasahi diri pa sa Jensen. Makapamasahero diri. Makapamasahero diri. So walay nagabuyag, walay nagadako. Walay nagabuyag, walay nagadako. So na problema sa law enforcement. Na problema sa pag-enforce sa mga balaod. Kaganiyan nadunggan na itong yangungo po sa mga kini nga mga pasahero ang ilang giingon nga gina-overcharge kuno sila. Di ba klaro man sa kining giaprubahan nga kining ordinansa dinhi kining comprehensive transportation and traffic code nga ang pamasahe mao ni dapat timan-an ninyo 10 pesos sa matag 4 kilometros. So kung musubra ka din na kung 5 kilometro kada kilometro mo bayad kag piso. So kung biyahe ka 8 ka kilometro, 10 lang yung bayaran ana. Yes, so, nagdungag ka isang kilometro, piso. Another kilometer, piso. So, kung 8 ka kilometro, pilara imong bayaran?
jeep. 13 lang. 13 pesos lang. Pero ang problema karon, no, ingon sa mga tricycle drivers, Kabrigada Abner, di man mininyo masisi kay limited lang man among pwede sakay sa among tricycle. Dapat po daw na huna-hunaan, no, sa toang lokal na gobyerno para sa ilaha na magkaroon pong changes dito sa toang gina-implement na katulaging minimum fare diri sa Jensa, no, Kabrigada Abner. Kay karon, imbis na lima or unom ang masakay sa usa ka tricycle, tulo lang ang pwede kay 50% capacity lang man. Unya na ay kakompetensya pa ni mga outsider, mga kulorom. Wajay mga outsider, napagarito'y time ka Brigadang Abner na kani pabor ni siya sa atong mga frontliners, pero ila pong gyalman katrabi tong nailibring sakay during the time kay mas lalo silang walay pamasada. Pero ang sa tuad diri ka Brigadang Abner, kaning problema na ni sa tricycle, problema sa kanang problema sa pamasahe. Pakita bitaw nato katong kalisod bitaw diri sa Jensan, no? Highly urbanized city ta, no? With all the more reason, no, na ginaingon ganita diri sa Jensan na melting pot or diri ang gateway, no, to other areas, no, diri sa Soccsergen area. Pero maskin ang problema sa transportasyon kana di gid nato na masulba, paano ta matawag bitaw na kanang develop na jud atong sudad kung transportasyon mismo dili na sa mga tanaw na ko din na Brigada Irene nga problema tungod kay wala gi seryoso ang pagsulba dinhi maong problema. Political will ang gikinahanglan dinhi. Nganuman dito sa diskusyon sa sangguniang panunsod, kabalo ka baon sa inaa dito katong nagbutuhan na kung kinsa imong gobyerno sa Committee on Transportation. Why mo dawat? Di ko. Ngano daw? Kay kung imo daw maantagonize kining transport sector, giingon nimo kag ganiya, daghan kayo ang mga kulorom. So kana mga kulorom kun taga dinhi na dinhi sa ato nga lugar, imo nang giinitan, dili na mabutar nimo. So maabot pag-abot sa eleksyon, dumtan jud ka na kani kani mao nagbabag nimo, kani, nagpanakop na mo. Kani mo na dinhi ta makapamasada, dinhi na ta makaano. Nagutman ta tungod ani. Oh, di ba? So kinahanglan ang usa ka approach nga kini pang tinuoray gyud. So ang mag-implement ini dapat na ay political will. O bitaw to ka Kabrigadang Abner, tong past few months natoy proposal na ang color daw, no, sa may naiipila pipila ka mga color sa tricycle. So na color coding. Color coding na kung pink ka, hanto diri lang imong ruta. Ba, ani mong color, hanto diri lang imong ruta para mas mailhan daw kung kinsa daw tong mga outsider o kinsa daw tong mga lehitimo jud diri sa Jensan. Kagani na interview namo sa Tira Brigada si Kagawad June Lagari, ang chairperson ni ining Committee on Transportation. Ang nagdawat. Oh, ang nagdawat, actually iyahan niya sa una, gibuhian niya. Tapos, naatos lain, pagatos lain, wa na yung dawat. Pero karon napugos siya og dawat, kaya wa may mo dawat. Niining maong komitiba. Ang iyang giingon, actually, gi-implement na kining color coding na ay kining white cluster, na ay red cluster, o katong apple-green cluster nga iyang ginaingon. So, naka-cluster na ni. Yet, wala gihapon na sulbad ang problema. Basig dili sa clustering or sa color coding ang solusyon ini. Pero wala ko'y nakita bitaw ka Brigada Abner na kanang nani nag-color coding diri sa Jensen. Wala gyud ina, ikaw, sa imong pag-stay diri, na nabakay nakita na apple green, mga ubang kulay diri sa ano. Ang katumanggod no kanang ginatawag bitaw nato na pag-implementa. Gwapo kayo na proposal ka Brigada Abner. Ang ato alang dyan challenge dira, paano itong mga mabiyaan bitaw ng mga tricycle drivers? Unsa ang himuon anak? Siyempre, katong mawalay pang gasto pang kulay po. Sana ba sila'y partnership sa uban? Gobyerno ba mo gasto ani? 50-50 ba sila? Maupod ng uban Maradig eh. Maradig mo gasto, gobyerno ana ba? Maradig, diba? Di mo gasto. O katong pag-ingon dyan nato, bitaw na kanang naay ngipin ba? Dari ang pag-implementa bitaw ana. Dili na kanang karon lang, kay 1 week pa lang implementation, grabe ka hugot. Pag-abot, susunod na. Ningas kugon. Ningas kugon kayo. Bayo lang sa sinugdanan. Abo nang kana bitaw ato anong storyahan unya, no, pautano nato si Kagawad Lagari unsa iyang mga plano, no, karon na inani bitaw antod karon mao gihapon ang problema sa ato ang dakbayan. Ato makahinabi taod-taod ang usa sa mga tricycle drivers atangi sa pagbalik sa di pwede yan. Mga kabrigada na sa linya ang usa ka tricycle driver nga dinhi sa atong dakbayan, ato makahinabi kalambigit ini nga reklamo nila sa problema sa mga tricycle drivers. May hapon na Sir Ralpa Agbon. Ay, may hapon. Patanan ng mga drivers sa Jensan, may hapon. Okay.
Unsa man ni Sir Ralph kining inyong problema? Nganong naingon man sa inyong mga kaubanan nga napasagdan ang sektor sa transportasyon, labi na ang mga tricycle drivers diri sa Dakbayan? Maunta ni amo ang gipangayo sa atong alandon nga mga specialist diri sa atong ginsan. Unta tanawon pununta ang amo ang among kalisod, labi na mga tricycle driver. Labi na sa atong pandemic karon, unta mahatagan unta sa o labi na panting. Labi na sa akong pagbiyahe, nya tatlo lang pasahero nya. Pastang mahala kayo sa mga atong panggasolin, atong gasolina karon. Okay. Nagpasalamat gani ni Sir nga labi na wala na ibibig sakay. Kaya kung na'y nagbibig sakay pa, sir, sus, magkuhan na po ni Karun, naglugaw na sa big. Okay. Unsa gid kining inyong nagunang reklamo din ni Karun? Nadungga na mong kagani ang katong mga kulurong, no? Nga tagalaing lugar, nagabiyahe diri sa Dakbayan. Wala ba gid mo nakita nga seryoso nga pagpanikop, ani? Pagdakop aning mga kulurong diri sa Dakbayan? Mao na kina sir, di man po nato good mamaay sir, kaya tungod po sa kalisutron sa panahon, ang mga driver po nag-iaya magpaningkamot, at least masking dagan mi, pero wala man ni nag-sa mga kanay, kung kinsa po mo sakay sa mga, mao lang po ito ang madawat ng mga grasya, kaya di sudman po kayo ka sir nga, atong abugo na sila nga, mao manay lang pangabong yan, amara po na ko. Mao na sir. Unsa status sa kadaghanan sa mga tricycle drivers diri, Sir Ralph? Di ba, ang uban ni ini nagakuan lang, nagarenta lang o tricycle, din na ay boundary no, na ay boundary nga dapat maabot nila sa isang adlaw o pagkahuman ni anak, mauna itong ilang income. I-remit, oh. O i-remit nila. Oh. Unsa may kadaghanan aning mga tricycle drivers diri? Ano ni mo sir, sa tinuod lang, kadaghanan yun sir, nagarenta lang o kanang tricycle. Ako ganito sir, sarili na kunay, pero to sir, maningkamot pa jud ko sir, kaya nga naman kulang jud sa matag-adlaw nga sa akong pamilya. Labi na natay mga ginamay nga bayro nun. Labi na karon sa pandemic na to. Pigado jud kayo. Ay, yun karon ang pagbiyahe. Karon sir, sa usa ka adlaw, pila lang man ang imuhang ka ng imong kita, bitaw? Pila lang imo mauli sa inyong panimalay? O unsa ka oras nagabiyahe usually? O ka nang mahuman, no? Makaboundary na sa inyong panimalay? Magbiyahe jud ko, ma'am. Muntak sa'yo pa, mga lasays. Magawas na ko. Mo pag-uli po ko balay, mo remit po ko sa wasawa o ganang mga banda, mga last piece, di alas unsi, makahatag kong 200 para na ipang bugas o pang isda. Grabe ka pa. Pila ba yun ang average? Ay, sa kadlaw. Kaya isa daw na ko, sir. Banat-banat na yun na mo, sir. Mana gina'y 500, 450. Ana, mawa ng pinaka banat-banat na mo nga kanang pagbiyahe niya. Kuhaan pa na pang gasolina, sir. Ako ang sarili na ni sir, ha? Sarili na, di pa na sarili renta ha? No? Di pa na renta. So, isa ka daw. No, samantala pa magrenta. Banat na nga lihok ni mo, no? Sa 500 mong income? No, banat na na ko na bayahin sir. Utob na na ako sa'yo, mabot na ko karas sa kadi. Grabe. Di pa rin taon na nga pandemic ta, okay lang kay, maskin tag-dis lang atong pamasay. Saka naman na kay, karun kay, maskin tag-tatlo lang pamasay, paras karun na ako sa uhaw ha. Na ako pa sa heron, aminaw. Karun na ako dito sa may, kwa, sa kilid lang sa uhaw. Karun, ang pamasahe padulong dito ko rin ta. May lang usahay makapuno sa ko, makatulo. Kung dili usahay, kaya papadulong midra, sir, gikan ni Ginsan, pinta ang among gasolina yun na pabalik. Kung sao na lang kung pag abot na mo doon sa pan, nga wala may kulay pasahero, kaya dagkan kayo mga driver, tricycle. Kora po na, sir, among ginakuanan. Okay. So kung naminaw karon ang mga opisyal nato sa gobyerno diri sa Ginsan, unsa gyud tong inyong gusto nga ginalauman ninyo nga ilahang aksyon kanang kinanali dayon kanang ura-urada dayon para mabuligan gyud ang matabangan mo sa inyong problema? Ako ginapangayo lang sa atong mahal na mayor, labi na sa mga atong mga opisyalis. Unta matutukan nila, matanaw nila ang among kapigado kayo nga mga driver, nga labi na sa among pagbiyahe, nga among income na isa'y 400, 300, na 500, nga paan pagpagkaon. Nga labi na karon nga, grabe yun kalisod sir, kapuan unta ko naman tay, naman sila project nga kapuan unta sunod na lang, pauman ang pandemic, kaya masin balik, ibalik na to pag-jis ang pamasahe, okay lang may, kaya at least regular na itong pagkuhan na to pagbiyahe. Okay. Sir Ralph, na ato'y na-mention si kining kagawad June Lagari nga nag-cooperativize daw, nagtukod og cooperative kini mga tricycle drivers. Kuan ba to? Natuman ba to? Nakadungog ba ka ni sir? Oh. Ana, namin cooperative ma'am, pero actually
actually, ma'am, wala pa karon ma'am, wala pa man kuan ma'am, wala pa karong among pagkuan kay wala pa man kuan ang wala pa may kuan sa gobyerno. Mm. Pero siguro na ha, kay naman may mga pangalan kami kay sa KCC man ko. Dat nami kuan sir, marami mga grupo nga mga nami mga pangalan. O unsay imong maingon sir no katong proposal bitaw na magkaroon og kanang clustering ang biyahe sa mga tricycle drivers diri sa Jensen. Una pa utana sir, uyon baka niining proposal na ni? Karang kaya na ma'am, uyon ko ma'am. Pero ibutang nato sa kwan nga kanang kwan jud klaro nga para makakwan ni mga kami mga driver. Kaya lisod man pud kayo nga mag-clustering ta unya. Lisod ang atong sitwasyon karon kada dinhi karon nga pandemic. Bigado kayo ma'am ba? Mm-hmm. So ikaw sir, generally uyon ka basta dili lang sa karon. Oh, dili lang sa karon ma'am. Oh, kanang regular na atong at regular na atong panato kana dagan mo sakay maskin tagis pa tong pasahe. Pero sa karon murag disugod kayo ma'am. Mm-hmm. Ug unsay imong maingon sir katong bitawng dilema pud no sa mga commuters na ang ila dong ginabayad karon is dili daw uyon no dito bitaw sa taripa na gina-implementar diri sa Jensen. Halimbawa, dira daw sa uhaw na magbayad og 100 pesos sama sa itong interviewee ganina. Unsa imong maingon ni sir bilang driver? Kadang nga na ma'am, usay mangod ma'am, magdali na sila ma'am, wala magpaktyaw na sila ma'am. Diri so good me, pero at usually ma'am, ang amod yung pamasahe padulong diri ma'am sa isa ka pasahero ma'am, 40 lang yun na. Pagkaman ma'am, door-to-door pa gina ma'am, sulod-sulod pa gina ma'am, ginatod na muna sila ma'am, wala na muna sila ginakuhan, ginatod yun na muna, tatlo lang kapasahero. Mm. Pero kung magbalik, usually ma'am po. Yes, sir. Agoy. Naputol? Naputol yata, no? Ang linya ni Sir Ralph. Ato, ato asang istoryahan bitaw, kabrigadang Abner, katong iyahang mga sentimento, no? Katong dapat lagi daw dunggon na, no? Paminawon na. Katong ilahang mga sentimento as tricycle drivers. Mm-hmm. Which is true, no? Hey, diri sa Jensen, bitaw, kadaghanan bitaw sa mga residente, ang mga amahan, is tricycle drivers, mm-hmm. no? Walang po nang ginakitaan. Og tinuod po itong ingon niya, no, na punto na karong nag-pandemic, naglisod bitaw dyan. Silag sa moto, tungkol aning minimal lang ang number sa ng pasahero. Naglisod ang mga tricycle drivers, ang mga pasahero naglisod po. So ang gikinanglan diri, maingon nato nga usa ka Solomonic decision kanang maalamon kayo nga decision nga pareho nimo sila nga ma-please. Pareho mo nimo sila nga matabangan nining palandugon karon nga sitwasyon. Lisod-lisod po na ngayon mo, no? Kanang win-win solution na ginatawag nato ka Brigadang Abner. Pero kanisa, kaning pagplano ani, dapat ma-plastar dyan ig maayo. Dili ni ka na bitaw, akani kay panahon sa inani, kanisa itong paminawon, kanina po sa sunod. Dili ni pwede tayo kita na nagpait karon mga kabrigada, ang driver o commuter, parehas sa lang nagpait karong panahon na, diba? So pareho nga kinahanglan nga tabangan, kining duha ka sektor, sektor sa pasahero o sektor sa atong mga tricycle drivers. Para unta bitaw kabrigadang Abner na ma at least man lang no ma-feel bitaw nila na naipag-usad bitaw kay sa social media mabasa na ako isa gihapon na ana problema gihapon sa tong mga commuters diri sa text line nato problema pud sa tong mga drivers no pirmi na lang balik-balik ang ina nang problema ngano joy walay makasulbaan na pila ka tuig ang term no sa isa ka kagawad for example di ba kada sa tong mga law making bodies so for sure no kung ilan ang juding tutukan seryosohon grabe ang study siguro man lang na adyo tayo solusyon na makitaan. O sa ilang paghimo o pagpandag mga balaod, dapat dili nila kalmimtan nga maminaw sila sa sektor sa pasahero, sektor sa mga tricycle drivers, dili lang nga sila-sila lang. Mm-hmm. Kaya mas nakabalo ang maong mga sektor sa tinuod nga problema o dito, hiusahon ang grupo para pangitaan og solusyon. Mm-hmm. Kaya dili man tanan kita lang jud ang nakabalo, no? Di man ta bright na para makaingon ta na akong solusyon dun. Mm-hmm. Ang sulba, ang makasulbad sa problema sa transportasyon. Sa atong pagbalik ba ka brigada, atong makahinabi ang chairman sa Committee on Transportation at angi sa pagbalik sa Dipolian. Mga kabrigada, makauban nato live via Zoom ang chairman sa Committee on Transportation. May kalabutan sa atong gisgutan nga isyu karon. Naa sa atong linya si Councilor Attorney Dominador Lagari. Kagawad, John Lagari, mayong hapon. Mayong hapon sa ato ang tanan, Erin o Abner. Good afternoon. Aha.
kagawad na dunggan ato kaganiha ang reklamo sa mga tricycle drivers nga ingon nila napasagdan kuno sila ang ilang sektor karong mga panahuna kay perting gamaya sa income unya matud pa daghang mga kulurong mga tricycle na nagabiyahe diri wala man lang kuno ginadakop unsay pwede mahimo sa imong komitiba ni ini kagawad jun. Wala na ko sila gipasagdan ha, nawala jud ko for 3 years. Because I was the committee chair on transportation from 2016 to 2018 when I resigned. So 1 week pa lang ko sa ako ang as committee chair on transportation. Pero I would say that yes, no, from the time nga na nag-resign ko, which was 3 years ago, up to this time, I would say na it got worse, no, ang atong transportation diri sa Gensan. Okay, klaro man to dito, dili man ikaw ang gipunting niya kagawad John nga nagpasagad. Pero ikaw, gina-acknowledge ni mo no, nga nag-worst ang situation karon. So, unsay pwede mahimo kagawad ni ining imong committee ba karon para once again, mabalikan na to, no? Mabalikan na to urgently kining problema sa ato mga tricycle drivers sa ilang problema nga kulang ilang income, gamay ilang income tungod sa grabe nga pagdagsa sa mga kulurom diri, walay plaka, walay prangkisa, walay di pa matrix. Jensan. Dili taga diri pa yun sa ato sa Jensan na kagawad, Jun. Well, katong nihawa ko, ni-resign ko kung September 2018, bago ko naghawa, I made sure nga katong mga vital legislations or landmark ordinances relating to transportation, napasa na. So there are two. Katong Comprehensive Transport and Traffic Code of General Santos City of 2018, kung asa ang unsay tama nga formula or schema para sa ato mga katricycle-an. No? So naana ang formula, naana ang solusyon sa problema 3 years ago pa. And then the second ordinance was the creating the MTFRB or Motorized Tricycle Franchising Regulatory Board. Board na siya nga mutanaw, mo-oversee sa tanan niya problema sa katricycle-an. And sad to say, kulang ang implementation sa duha ka ordinansa. So just to explain, Abner and Erin, inyani ni siya, no? And I always take it from the point of view of pasahero. For example, taga-asa ba ka, Erin, Kabrigada Erin? Taga-North, Barangay North. Ay, Dol Raman, si Kabrigada Abner. Ay, nara ko sa Lagaw, Barangay Lagaw, Kagawad Jun. Okay, kung halimbawa na ka sa Barangay Lagaw, muadto ka sa Uhaw, kanang kung tag-asa si katong driver na inyong interview ganina, no? So, sa atong bagong eskima, unsay sakyan ni mo? Well, ang sakyan ni mo, dapat is, Kabrigada Abner, ang sakyan ni mo is 4 wheels. Kanang mga Egypt na nagadagan ron. Because layo na lang imong adtuan eh, from Lagaw, to Fatima, no? Okay. Pero kung for example mo ato lang ka sa butang nato SM, no? Ang SM is dool-dool lang na sa Lagaw and na ginatawag niya White Tricycle Cluster Cooperative. Na siya ron, existing na siya, no? Before I left, I made sure nga ang mga katricycle-an, some of them have accepted kaning ato ang proposal or formula or solution para sa transportasyon sa Gensan. So kung gikan kag Lagaw, moadto kag SM, ang imong sakyan is tricycle nga puti, kulay puti. Ang cooperative is na mugna na, kaso lang murag wala pa gyud na implement sa ato ang enforcers, no, law enforcers diri sa Gensan. Mauna ang that is what I meant, yan napasagdan siya. Ang taripa nga ibayad nimo, Kabrigada Abner, is this sa ato ang transportation code of 2018, bali 10 pesos for the first 4 kilometers plus 1 peso for every kilometer thereafter para sa mga tricycle ni siya. So kung gikan kag Lagaw, moadto kag SM, siguro mga less than 4 kilometers lang man siya. So the tarifa should be 10 pesos only. Okay? Okay. Kung taga Lagaw ka, or taga Dajangas Heights ka o di ka taga San Isidro, Mabuhay, Conel or Olimpog, inyana imong sakyan.
Remember, no, if you look at the mapa sa Ciudad General Santos, kato ako mag-mention yung mga barangay, mga sikbit na mga barangay to, they are adjacent to each other. So tanan diha na makita ni mo, puro puti nga tricycle, supposedly. Pero kung diri na pod kagikan sa Fatima, Kalumpang, Apupong, Tumbler, Bawing, and Labangal, ang mga tricycle na pod ha, dapat kulay pula. No? And kung gikan ka, for example, sa Tumbler, no? Mato ka sa SM gihapon, siguro mga 5 kilometers na siya, no? You can ride a red tricycle. Okay. Supposedly, no, in concept mo na siya. And nana po yung red tricycle cluster cooperative. Nana sila yung grupo ng kooperatiba nga naka-register na sa CDA or Cooperative Development Authority. And then, ang last na lang, katong ikatulong na kulay is apple green. No, na tricycle cluster cooperative. Dili na po na siya nag-ooperate sa may Bula, Buayan, Baluan, Ligaya, Katanggawan, Matumelong, and well, yes, Tinagakan. So puro na po mga apple green ang kulay sa tricycle diha. Supposedly mo na ang konsepto, and that's in the form of the ordinance already. Okay. Pero kung naka diri sa barangay ni Kabrigada Ereno sa Dajangas North, katong tulong na tricycle nga kulay, mo nang imo makitaan sa Dajangas North, South, East, West, because kanang ika-upat nga area, it's what we call the Central Business District. Okay? Sa Central Business District, ang tanan niya tricycle, katong pula, puti, o apple green, pwede na sila musulod. Pero, pag humanilag biyo-biyo sa Central Business District, dito na po sila sa respective area nila nga mabalik. Mm-hmm. Okay? Nakuha ninyo? Yes, kagawad. So, ang imong explanation... So, unsa ang rason kung ano ing ana? Uh-huh. Because una, mas dali niya buhaton tong taripa. Aha, uh-huh. Dito. Imagine ka kung gikan kag Lagaw, moato kag SM and then balik na pud sa Lagaw, more or less, no, masukod na to ang ma-measure na to ang distansya, and we can come up with the fair matrix para sa mas gamay-gamay nga area kumpara nimo sa nahitabo karon nya puro light blue na mga tricycles nya muraga walay sistema. Pwede ka mo sakay og blue nga tricycle nga gikan ka sa Buayan, pero muadto ka all the way to Fatima. So how can you formulate a fair matrix nga ana kalayo nga distansya? Aha. Okay. Barabana na lang. So kung gikan kag Buayan, muadto kag Fatima, then dapat mo sakay ka og four wheels kay layo na siya. Okay. Aha. Okay. Okay. So in a nutshell, mao na siya ang naa sa akong ordinansa. Okay. Dito sa imong pagsaysay kaganiha, so maingon nato nga plastada na ni, naplastar na ni, napahimutang na ni, napahiluna na ni. Pero aminado pod ka dito sa unang bahin kaganiha sa pamamayag nga naay problema sa implementation na kagawad John Lagari. So unsay pwede nga himuon ini karon? Siyempre ang mag-implement ini ang naa sa Traffic Management Unit. So unsay pwede nga mahimo, pwede ba ipatawag sa sangguniang panlungsod kining mga in charge sa implementation ni ining maong programa kagawad John? Yes, that's why bisag nawala ko for 3 years, no, nibalik ko para tanawon kung unsay pa pwede improve, unsay nakulangan. And this is what I see. As I said ganina nga, I always look at it from the point of view of the pasahero. Now, kung ikaw pasahero, butang ko si Kabrigada Abner, no, gikan sa Lagaw. Unya ang iyang pamilya to going to SM should only be pilato. Usahay kuan man dagkong paningil nila, usahay tag atong example ganina, I just want to make sure that you're listening. Pila tong for the first 4 kilometers ganina. Peso sa preceding kilometer. Oh, 10 pesos lang, di ba? Kay less than 4 kilometers to from Lagaw to SM. Okay. So, example lang, gitaga ka sa isa ka driver sa White Tricycle Cooperative.
na gitaga kaniya nga naningil siya og butang nato 50 pesos instead na 10 pesos lang imo pamilite. Ang pangutana na unsay buhaton nimo? Then you file your complaint dito sa MTFRB or Motorized Tricycle Franchising and Regulatory Board. Unya decisionan sa board kung tinuod ba kano imong reklamo kabrigada Abner nga nagbayad kag 50 pesos nga ang imong origin is Lagaw padto kag ang destination nimo is SM. And then kung ma-prove gani nga gitaga gyud ka no it was an unjustified collection of money then or imposition of fare, then ang MTFRB katong board magpataw siya og penalty dito sa cooperative kooperatiba katong White Tricycle Cluster Cooperative nya kung asa membro tong driver nga naningil sa imuha og taas kaayo nga pamasahe. Ang pangutana diri kagawad yon, updated ka ba pod sa status aning mga cooperatives? Okay. Active pa ba ni or disgruntled na ni? They are very much active. Active coming from the cooperative katong White, Red and Apple Green. Buhay na sila. Na sila nagsuroy-suroy ron. It's just the problem is that ang LGU Jensen mismo, no, wala na to gi-activate tong MTFRB. So ang mga tao nalibog kung asa sila mag-complain. But actually the MTFRB is na lang dito sa ang secretariat is the Public Safety Office na dito sa fourth floor sa Investment Action Center kanang bagong nga building sa likod sa City Hall na ang opisina dito. So kung naamoy reklamo mga riding public, then that is the proper forum to lodge your complaint. Okay. So that ang inyong complaint will be deliberated by the MTFRB o masolusyon na kana nga problema. Okay. What about kung ang katong imong giingon kagani ang kagawad John Lagari, reklamo sa pasahero batok sa driver. What about ang reklamo sa driver sa driver nga dili taga dinhi katong Kulurom? Naa jurisdiction gyapon ang MTFRB ni ana? Yes, kung ikaw na po driver, no, either driver ka sa tricycle nga na kay prangkisa which was issued by the Business Permits and Licensing Division under the City Mayor's Office, o di ka four-wheeler ka nga driver ka ng mga Egypt na nagadagan ron, o niya na kay reklamo against mga outsiders ng mga tricycle nga naghan kayo din sa Jensen as of now, then you can also file your complaint sa MTFRB. Kagawad ang pangutana sa mga tricycle drivers diri sa text line, paano daw sila mahimong miyembro aning kooperatiba? And knowing the number daw, katulaging sa mga green plate karon diri sa Jensa, nabaday chance na sila pud mismo pwede mahatagan, no? O chance na mahimong member aning kooperative na to? Definitely, no? Kung ikaw tricycle driver kang nakapuyo ka sa, I will mention again the barangays, no? Yeah. Kung nakapuyo tricycle driver ka sa pagkakaroon, unya nakapuyo ka sa Lagaw, sa Mabuhay, the Jangas Heights, Conel, Olimpog, San Isidro, then look for Raylan Pabriga, ilang presidente sa White Cluster Cooperative, no? I can give to you the cell phone number later on. And then kung tricycle driver na pud kang nagpuyo ka diha sa Bula, okay, I will mention again the barangays, Barangay Bula, Buayan, Baluan, Ligaya, Katanggawan, Tinagakan, Batumelong, then pwede ka maging miyembro sa Apple Green Tricycle Cluster Cooperative. Ang presidente diha si Mr. Mission. Okay? Yeah. And then kung ikaw na po tricycle driver niya, nagpuyo ka kaning mga barangays na akong i-mention, namely Apopong, Sinawal, Kalumpang, Fatima, Tumbler, Bawing, Labangal, then pwede ka maging miyembro sa Red Tricycle Cluster Cooperative. Ang presidente diha si Mr. Joshua Fernandez. Okay? Unya, kung tricycle driver na pud ka, nga nagpuyo ka diha sa
Yatawag na news, no? The Jangas North, East, West, South, kung asa ang atong Central Business District, then pwede ka mamili kung as unsa nga kulay ang gusto nimo, pula ba, puti, or apple green. Pero once na nakapili ka, dito lang ka pwede nga mamasada katong cluster where that color belongs. Nakuha ninyo? Yes po. So halimbawa kagawad no, ako isa ko ka tricycle driver ug nagrenta lang ko katong sa naay franchise bitaw, asa ang magdominante, ang katong sa tag-iya sa franchise or katong address sa naga-drive sa tricycle? Well, kana na-identify na ito nga siya nga problema, no? Dapat kung tricycle driver ka, dapat ikaw ang tag-iya sa imuhang tricycle na ginadriba ni mo. So, di na ta gusto nga na ay isa ka tao nga naghawid siya o more than one niya prangkisa, owner siya sa butang nato. Na na-discover sa una, no? Isa ka tao, operator siya sa tricycle, o niya na siya 30 nga prangkisa. So, napot siya 30 nga tricycle niya iyang giparentahan. Well, ang nagdato lang ato katong operator. Ang looy katong 30 nga driver niya, sige ga, boundary sa iyaha. But that's not what we want. What we want is that one is to one. Ang one tricycle should be owned and driven by one tricycle driver. So, sa ang imong pangutana, Kabrigada Erin, kung what if nagarenta lang siya, di na siya pwede, no? Dapat ang tricycle driver mismo, siya ang tag-iya sa iyahang ginadrive niya tricycle. Mm-hmm. And with that, kagawad ka itong last manggod na mo na interview bitaw ni kay Ma'am Patches. Ingon manggod siya na nagpa-study daw mo bitaw, nagpa-survey mo sa UP ba to? Tama ba to? Kagawad, Lagari. Tapos na discover ito. Kabrigada Gihapon. Kabrigada Lagari. Oh, pwede Gihapon. Pwede Gihapon. Natoy na ingon niya ba na nagpag-survey ninyo, nalantoy certain number of tricycles, no, na dapat lang mag-operate diri sa Jensen. Pero upon discovering katong total number na actual nato karon, burag mas daghan kaysa katong sa expected number lang. Unsa tinuod ba ni o unsa atong pwedeng mahimong solusyon sa ani na problema? Well, tinuod na ang sa study dapat na alay 9,000 nga tricycles within Jensen because we have a population of 700,000 people, no? But as of now, even as we speak, there are about 55,000 tricycles, including tricycad o habal-habal. So, muraga, natay sobrang 46,000. Mauna, ang dapat na ginhimo sa gobyerno is that ilunsag o suportahan yun katong tulo ka kooperatiba na nag-operate sa kanilang respective clusters, katong red, white, and apple green. O niya, katong surplus niya 46,000, kaya pwede man sila ma-employ sa kooperatiba, no? Kooperatiba sa tricycle, like for example, naana sila ay charging station kung naa sila ay electric tricycle, na pwede naa sila ay hardware, pwede naa sila ay convenience store, no? Kaya ang kooperatiba sa tricycle ay multi-purpose cooperative, they can engage in any kind of business or industry. So diya pa dulong tong ilahang mga katong mga sobra among tricycle drivers, so pangitaan na to sila tama nga livelihood. Pero as of now, muraga sobra gyud ang ato ang number of tricycles diri sa Jensen. Okay, so finally, kagawad John, so nagsugod na ka sa imong chairmanship din sa Committee on Transportation. Ginaingon nila nga kining transport sector na usa ka hostile group ni nga kung di nimo matarong og kining gunit, mahimong it will cost your re-election, your election. Kaya dagan-dagan ng mga miyembro nga pwede ni mga makontra, kagawad John. Ga-agree ka ni? Well, this is my second time to be the committee chair on transportation. Katong una, nakulbaan lang ko kay, bisag ako, no, wala ko kabalo kung unsay buhaton. But then, after having gone to many seminars sa UP National Center for Transportation Studies, niyato gihapon ko sa laing nasod, no, in Colombia, sa South Korea, just to learn about their transportation system. And after having read ang mga
research sa World Bank for the City of General Santos sa transportation, then we came up with that ordinance of 2018. So humana ang formula. Now it's a matter of implementing it. It really depends on the chief executive, no, kung nasa political will para ma-solve ng transportation problem. But well, tanawon ako, no, for the next few months kung unsa ba ka-receptive ang ato ang city mayor to really solve the problem before he exits his office, because he has until next year na lang, no? Yeah. This is his last term. Yeah. But, well, tanaw na to. Kung unsa may tabo, I'm here to solve the problem. Kaning pag this coming election, well, it's really up to the people if they think that I am competent enough, if the problem is ako ang problema or napay laing tao nga problema. Okay. Daga salamat kayo kagawad John Lagari sa panahon, sa mga puntos nga imong gibuyaan din karon nga gi-share nato sa atong mga kabrigada. Daga salamat kayo kagawad John Lagari, ang chairperson sa Committee salamat. On Transportation sa Sangguniang Panunsod sa General Santos. Salamat. Daga, sir. Salamat kagawad. Ay, salamat to. Kato, pag 3 years ago, no, kabrigadang Abner, and karon murag na siya sa pila pa lang kaadlaw, no, sa iyang paghimong chairman. Mga kuwan pa lang, duha ka semana. Duha pa lang ka semana. Nakita man nato, no, kabrigadang Abner, promising, no, katong ilabitong gibuhat ng mga research, katong mga proposal. Kato lang, no, katong implementation, kaning pagsugod ani, paghikayat sa mga drivers, pagpakulay silang motor, mga tricycle. Pero siyempre, ang gahumpod ni kagawad John sa Committee on Transportation, limitado po, kaya naa sila sa legislation. O kung gina-check man nila kining implementation, murag part lang sa ilang oversight function, pero dili yun sila mismo ang mag-implement. Pwede lang sila mabuyag, implement ninyo, nag-ipasa ng mga balaod, sayan ng balaod, nag-ipasa, huwag ninyo gi-implement. Hanto, din na lang sila nga punto. Maganingon ni, ano, na adaw sa kamot, no, sa ilahang, sa ato ang local chief executive na ginatawag niya. Kay kung kani, no, kabrigadang Abner, maskin pila na lang kabulan or pila na lang mong termino, kung kabalo, tama itong ingon ni mo ganyan, kung na ay political will. Ang nagagunit ani, ang mag-implementar ani, ang decision makers ani, paspas lang kayo na. Kaya ba ang political will nga, pwede ka nga kontrahon sa imong gihimo, pero himuon ni mo kay mauni ang tama. O, na yung ginaingon lang. Di ka mahadlok. Di ka mahadlok. Dili ka laban bawi. Namingong ka na, ay, nagmali. Di ay, Mike. Balag mga suko, masakuha, pero mauni ang tama. Pasinsahan na yung tahimuon ako ni. That's political will. O dapat, inana man dyan ang tanan mga public servant, no? Dili man ta ka ng, marag bitong magpalid lang atong desisyon. Dili ka tong, mali ni pero supporter na ko ni. Mali ni, supporter. Sagdan lang ako na. Kay lisod na masuko. Dili na political will. Dili ng political. Ang katuwa diri. That's partisan politics. Ang mga tao atong ginatanaw diri, ang dili lang ang sa tricycle drivers, kundi pati sa atong mga commuters, kabrigadang Abner, og ato ang ginahinaot no, na katong kalisod sa atong mga commuters o atong mga tricycle drivers, mahuman na unta ang ilang kalisod bitaw na experience no sa adlaw-adlaw nilang kinabuhi. Og kining tanan, nagakontribute ni sa kalambuan sa atong dakbayan. Nagakontribute ni tanan, dili ni basta lang problema na sa mga tricycle, problema ni sa mga pasahero. Dili, kung insakto sa kita ang mga tricycle drivers, natural, makapamalit sila. Ang tindahan nga palitan nila, maka-income, di ba? Ana man naka-dynamic ang usa ka ekonomiya. So ang mga tricycle lang mga pasahero pod, kung nakatipid sila, na sila ay gamay nga negosyo, dako ilang income, so maka-invest sila diri pagbalik diri sa atong lugar. Konektado na tanan. Yes. Og ato ang isilip diri no katong based on discussion ganina, dili lang pud di trabaho bitaw kani sa LGU, na patong mga ubang mga sektor, mga MTFRB, di ba? Para magsilot, magdakop atong mga violators nato, sumbungan sa atong mga computers, ay sa atong mga commuters as well as sa atong mga drivers sa Brigadang Abner. Now ang pangutana nato sa mga pasahero, sa mga commuters karon, pila ka ninyo ang nagreklamo? Nagreklamo ba mo? Gusto ninyo ma-address ang problema, ang pangutana, nagreklamo ba mo? Nag-anto ba mo sa MTFRB o nag-file ng complaint kay gi-shortchange mo, gi-overcharge mo, ni ining mga driver nga inyong gi-sakyan? So, na, ang ibalik na ito ang pangutana. Gusto mo ka tagkabaguhan? Gusto tag reforma sa atong katilingban? Pero ang pangutana, gihimo ba na ito ang atong part? Nagreklamo ba ta? Kaya kung wala,
Wa jay masilutan. Wala. Way madakpan. Wala mahitabo. Way mahitabo. Hangtod bagutbot na lang. Hangtod ang bad man gud magbagutbot na lang sa reklamo, di ba? Mo nang ibuhaton pud nato tong mga part no sa mga commuters no, kabrigadang Abner para naapoy improvement no. Kay base ang sa uban pod maguna-una sila. Okay lang may nagreklamo. Okay lang inanita na grabe ta makapanigbas. Kay wa bitay na reklamo. Oh. Unya pud sa mga tricycle drivers pod, ayaw pud mog pag take advantage, ayaw pud mog pahimulo. Kaya kung dili maayo ang inyong reputasyon, likayan man mo sa mga pasahero, ay kana kanang color pula, kanang plate number, gamaw na, pirting maruan na, di na kumusakay. Kamu nagyapan ang lugi ni ana. O man, dili baya na ka Brigada Abner na ikaw lang, malahat baya na mga driver. Isipa ang reputasyon sa tanang mga tricycle drivers, no? Diri sa Jensen. Kung ikaw mismo nag-take advantage ka sa imuhang commuter, sa imuhang pasahero, isipa na lang na ang ginahuna-huna ani mong pasahero, matanan na na. Labi na bito ka ng bisita po, mga turista, diri sa Jensen. Maka-experience lang bad sa kanang ilahang nasakyan na tricycle driver. So, word of mouth ni Ana, ang ilang impression nga mao tayo sa Jensen kay grabe ka bastos, grabe ka kinibang disiplinado ang mga drivers. So, isulti na po na nila dito suban. So, pag next time around, gusto sila nga mo suroy, dili na nila i-consider ang pag-aning diri sa Jensen. So, mao na yung impact, Ana. Unta, no? Kani masulbad na ni na problema ka Brigada Abner. Kung dili man masulbad na yun, magkaroon o ka ng improvement, no? On the next few days, diri sa Jensen. Okay. Samtang, actual na nakuhaan og video sa mga team kaganiha, ang komosyon, no? At bang sa usa ka mall kung asa na lang bigit ang mga tricycle driver o gwardiya sa mall. Agoy, ato ka ng sutaon sa pagbalik sa Di Pwede Yan! Di Pwede Yan! Well, Kabrigada, may kalabutan sa komisyon nga itabo sa Osaka Mall. Ato kining tanawon. Sa kamera ang nahitabong komosyon kaganiha at ubangan sa usa ka mall dinhi sa Dakbayan. Ang nagbangi usa ka gwardiya ug tricycle driver. Makit-an sa video nga gitabangan na sa ubang tricycle driver ang ilang kauban nga nalambigit. Matud sa mga testigo, atong kauban na mga tricycle driver sa itong nahitabo, ma'am. Atong security, atong nagdalagkwan, iyang gikwan sa tail, mo itong tindigulang na support atong kauban na mga tricycle driver, kaya dapat isuriyan lang ang taniya, ipaagin niya, diplomasya ba? Mo itong agreement maayo, ma'am, mo itong, kaya ako muna kabalo ko siya, ginakuin niyo naman sa mga security guard, which is dili pwede, kaya dapat isuriyan niyo ang tao, kaya wala mo na yung dilip na siya yung kriminal ng anao ni mong tao, di ba? Na na itong tong kauban na mga, itong gwardiya nga, sir, baba sa agdanan. Nana tong gardiya nga, diri naman ko sir. Kana sila ganiyo, nasa taas, mo to nasa ko tong gardiya, ganaan niya sa tail. Tapos katong isa na komosyon na ma'am, ilan ang gigunita ng kapasakao nila, ginaatake na nila. Mo to nga, ato nakita na ako si Pritigulang, kalabo na ako ito, kay, nakita ako ko, nakabalo ko. Ako nga, ayun ninyo na anak, kaya wala man ang salana. Ano ninyo man ang ikon? Mo to nga pati ako, ginapilino ko na sa taas, kaya isog daw ko. Isis na nag-istura lang ko sa tinood. Sigun sa usa ka driver, dili kini ang una nga higayon nga dunay nakabangi ang maong gwardiya. Dira ang pasahero. Pupukon niya ng tricycle kung di pa kamularga si Sipaon niya. Moto gapon na ni naog driver, higit ka na siya na security. Pulang sila mga seminar ba? Ano nang i-deploy sila diri nga diri sila kabalo mo kan? Dapat mag dapat pa ingani nga ka sitwasyon ma'am. Dapat kalmado ka. Istorya ni mo, sir. Pwede ba dili lang ta ma-traffic? Dili lang ta gusto ma-traffic, sir. Abanti lang mo. Dili kay si paon ang motor. Hapakon pa gyud. Abanti na. Naon lang nila ba ang driver? Among gisulayan nga kuhaan og pamahayag ang gwardiya apan nagdumili kini. Ingon man ang mga opisyal sa mall. Hangyo sa mga driver mahatagan og pagtagad ang ilang mulo ngadto sa gwardiya. Mga kulang og mga pa-seminar ilang mga security ma'am? Dili ka ba noong kwan? Disiplina na ma'am, ilang security, kulang sa disiplina. Mga isog ilang mga isog ilang mga security. Kulang sa seminar, ginapaagi nila og isog ba? Sabi?
Okay. Init ang panahon, init pa ulo sa mga tawos palibot. Lagi, no? Ganina, no? Kabrigadang Abner. Nakita man po nato no, sa video. Lagi ka itong ingon bitaw nato na perang sa panahon na init ang panahon. Panahon na init ang diskusyon. Kinahanglan dyan na makalma nato atong sarili, no? Bago bitaw ta mag-engage into conversation sa kinsang-kinsa pa man, no? Na tao sa tuwang paligid, di ba? Bago ta kalmado, dapat kalmado nato atong kaugalingon bago ta makahimuog mga lakang basula nato pag-abot sa panahon. Ang sa atoa lang, no? Kabrigadang Abner, na wala untay physical na mahitabo. Oh, pero wala ta kabalo ha kung sa side sa kuan sa security guard kaya nato nadunggan mga katong sa side lang sa mga tricycle drivers. Sa mga naka-witness, no? Oh, why, siguro, amigo pa punto nila. Lagi, katong isa man to sa mga nagpugong bitaw, kabrigadang Abner, tapos isa po siya sa gihatak bitaw, sa isa ka security guard, ka ng mall na na. So, sa to, sa dapat kaniha, kung sa security guard man na part, istoryahon gini sa part sa mall, or kato sa security agency, kikabalo man ta na siling mga training, o sa part po dito, no, sa itong mga drivers, to lisod sa to, karon bitaw, ka ng makapamasahero, labi na dira na lugar, kailangan nga po na ito magsunod. Kaya na, private property man itong naapa dito. Ito ilang gina-clearing dito. Munang pwede unta, sabutan lang nato. Walay initay o gulo. Maman. O kung naanay serye sa mga insidente na-involve ang maong security guard, dapat ma-alarm na po ang maong security guard o ang management. Kaya basic dumtan po itong guard. Lagi, so no? Dapat ma-address po ni. Pero basic wa, pagkabalo ang security agency, ang management ni maong mall, nga naay susama nga mga reklamo ang mga tricycle drivers. Mababalaan na to na, no? Kung ato ang ma-interview na mismo ang kanil security guard o driver. Pero bago ang tanan, ani ang dugang kaalam para sa ato ang mga kabrigada karong adlawa. Dugang kaalam, mga kabrigada. Unsa bagayod ka mahinungdanon alang sa mga motorista ug biyahero ang traffic light sa kadalanan. Ang pula nga suga sa traffic light, senyales kini sa paghunong. Ang yellow nga suga, senyales kini sa pagpangandam. Samtang ang green nga suga, senyales sa paglarga na sa sakyanan. Alang sa atong mga max driver, kinahanglan nga masayod kita sa atong batas trapiko aron malikayan ang disgrasya. Ato nang tubagon karon ang pangutanang legal sa atong mga kabrigada. Kini ang pangutana. Gipasanginan ka sa pagpangawat, apan dili ni tinuod. Pwede ba nako kasuhan ang nagbuot-buot og istorya? Okay. Ikaw una, kabrigada nga. Sige, pasangin lang sa nangawat o dili daw tinuod, pwede daw kuno niya kasuhan. So kanang pag tumutumo o istorya, pagbuhi o mga tumutumo ng mga istorya, usa na siya ka criminal offense na siya, Brigada Irene, nga pwede nila filean o kaso, katong defamation, pwede nila i-file ka ng kaso. Pero wala lang giklaro sa maong pangutana kung sa unsang pamaagi siya gidautan. Gikuan ba, verbally ba, or gi-post ba sa Facebook ang pagpagdaot nga to sa iya, pag-akusa sa iya nga nangawat? Muna ang dapat klaroon. Pero kung gisultian siya, halimbawa, niagi siya, or gichismis siya, no? Kana mo nangawat sa akong kwan, sa akong baktin. Baktin. Mauna nangawat sa akong baktin. Kanang bayhana na na ang nagawat sa akong baktin. Gilukdog yun niya ang baktin. Gikan sa mong baray. Ah, tama na. Pwede oral defamation na, no? Kabrigadang Abner. Pag mingunday tag oral defamation, mga kabrigada, na ay paninirang puri bitaw sa imo, ha? Kanang pagguba sa imong reputasyon, which is muna siya ang punishable bitaw, no? Kanya nadunggan sa ubang tao. Nadunggan sa ubang tao. Man nakaguba dyan sa imong pangalan. Ikaw dyan tiglukdog baktin sa inyong kapitbahay. Reputasyon itong ni Ana, nawarak ang no, imong dangal. Marag familiar ang linya. Pero kung gisulat, ah, diba? Kung gisulat, by writing, libel na to. Libel na to. Libel na mga kabrigada. Mauna na, sa atong mga media practitioners, mauna na, libel na, mauna ng sakit sa mga media, dagan mga nagatrabaho sa media, ang nakasuhan itong ni Ana, kung gipaagi sa writing, kung gipaagi po sa social media, mauna sa kanang online libel. Online libel. Oh, mauna siya. Pero ang lisod yun, ano, no, kabrigadang Abner, kanang online libel, kay barang di pa mag-una strengthen bitaw, kanang when it comes to technology diri sa Pilipinas, like sa NBI, no, kung magpaano ta, kanang sa atong cybercrime. Daghan ba kayong proseso? Kanang mo bitaw daghan kay mauto sa online na kanang dili man lang sila mataga gustisya, di nila madakpan, no,
kung kinsa itong mga scammer. Labi na nagamit o fake accounts. Oh. Pero kung mga trolls, mga expert kayo na. Di na mo gamit o katong naasa PC, sa computer, dili na, kay matrace man ang server. So, himuha na mo gamit o kwan, SIM. O niya, mag-post o pagpagdaot sa usa ka tawo, niya ilabay. O saan pa man yung mag-trace? Di na, John. Mo nang bright bitaw, dapat po ang ato apong batas, ang ato apong no way bitaw dari sa Pilipinas, pa-improve po. No? Kaya sa ubang bansa, human na sila diri eh. Nakamove na sila forward ani. Uh-huh. Man kanina baya ang ginagamit karon, pero balikan na itong pangutana, kato, pwede ito. Pwede ni mo kasuhan. Oral defamation, mga kabrigada, okay. Kung misturyahan mo. O gini ang ikaduhang pangutana, gikan sa itong sender. Naligsan sa akong kapitbahay akong duha ka manok. Nabakoy katungod gapabayran kini unsa akong buhaton kung dili siya mo bayad. Agoy. Oh, okay. Kuan man na dugmok man na pusak man imong manok ana. Lutuan na lang inyong manok. Pwede nyo ka magreklamo ni ana. Pwede nimo labi na gituyo. Pero kung wala gituyo, lahi nga iskutanan. Sabutan na lang. Oh, sabutan na lang kay mo reklamo ka. Ato kas barangay. So sa imong buhaton, kanang mga reklamo manggod, pareha ni ana, kanang away sa managsilingan, bangi sa managsilingan, kato mga chismis, muagi na sa barangay. Muagi na, sumuagi na sa barangay, na ay ginatawag na to nga conciliation, tulo na ka kanang husay sa barangay. Panagtagbo. Panagtagbo sa barangay. Human ang tulo ka husay sa barangay, wag yun mo na husayan, ang barangay mo issue og certificate to file action. Kanang certificate to file action, imo nang bitbiton, dalonin mo na sa city prosecutor ba, sa provincial prosecutor, i-file ni mo na dito, maghimo ka kapidabit, i-file ni mo na, i-attach ni mo ang certificate to file action, nga kumbaga, nag-agi mo barangay. Nag-agi mo barangay, unya wala gyud mo na resolba mao na nga didangop ka sa prosecutor pero duha ka manok no gastuhan gud nimo pero dili man praktikal. Lugi ka bayad ka gabugado nimo pamiliti nimo grabe pud no no amo gani no kabrigadang Abner generally ang tagiya jud sa manok ang naa jud liability bitaw siyang manok kay di ba dapat ato aman ang ibutang sa fence ato ang talian atong maalagang hayop para dili makaperwisyo sa atong mga kapitbahay ano naglaroy-laroy na dito sa kuan sa kita ba hili kita diri, di ba? Hala dito, kay naan dito yung mga... Sige lang pang kaon dito o mga bulak sa mga... Dun. Mga plantito, plantita, pinangga ka nila ng bulak, no? Pagkita nila, sa kasaan, tanibig, kay mga nagperwisyo sa atong bulak. Nagsigpangal ka ng basura, makalagot, makauntas, pud bitaw mga na. Binulad nga palay, mais. Hay. Diba? Muna, kung kita, tag-iata sa mahayop na ni, ato ang responsibilidad. Dapat, responsible pet owner ka. Yes. Kung kani, no, sabutan na lang ninyo, imkis mo palagjud ka, pero tama to ingon ni Kabrigada Abner, kung dili mo magsettle sa barangay, abot na lang mong korte. Oh, pero duha raman to ka manok. Gastuhan gani mo? Ilutuan na lang lagi daw nila Chicken Joy. Oh, mauman. Istoryahan na lang ninyo. Istoryahan ninyo. Kanang problema sa managsilingan. Yes. Samtang, Kabrigada Abner, sa atong panawagan, nanginahanglan og hospital assistance, kining siya Christine Joy Hernani, 17 anyos, residente sa Barangay Mabuhay, na diagnose kini og dengue fever og naay hemorrhagic signs. Sa mga buot mo tabang din na mga kabrigada, ipadala ninyo inyong mga cash donations, pinaagi sa atong GCash account, nga doon ay number 0919-071-98080. Ay, usbo na to, 0919-071-9080. Pwede sa din nyo ipadala sa to ang security bank account na account number sa inyo ang TV screen. Og mga kabrigada, naabapod mo yung mga legal nga mga pangutana nga buti nyo nga matubag. EPM lang kana sa atong programa sa numero nga naa sa inyong TV screen. Uga, siyempre, no, mga kabrigada, basahon sa nako ang pipila ka text messages. Kadalik lang dyan, kabrigada, ang Abby Kabalo, kung naghulat na ang sunod na team. Good PM, kabrigada, asunta ko kung naa kay kaila na manghulam og kwarta tas dugay mabayad, pila na kabulan ang niagi agoy. Una-una, sabutan sa da ninyo, magreklamo ka sa barangay. No, pero ipotate na adyod may kasulatan ang mga kabrigada, no, para na may basis. Mayong hapon, ma'am, ako ang passport na sa agency since 2019 pa. Gusto na ako kuwaon sa agency. Dugay na kayo ko sige ulit o pangutanan nila kay gusto na ko dirin ako sa Jensan. Kuwaon na ang sa agency nila kay dirin man na ko gihatag na agency. Unsa ba pwede himuon kung dili nila ihatag. Agoy, pwede na ireklamo sa OWA, no? Ang mga kabrigada. Napaisa diri, good PM, kabrigadang Erin and kabrigadang Abner, maugyud, bitaw na sila diha. Kanang mga gwardya diha sa isa ka mall. Stricto kaayo, kita pugkuglalis sa sikyo diha. Kay nangumpra si Missy sa supermarket nila.
Pero musulod ko, may karga, dili ko pasudlon. Murag na ay pinili sila nga pasudlon. Salamat sa pagbasa. So, gina-assume na to na usan ni siya ka-tricycle driver. Okay. Nagipalagan po niya. Basin ko, Anpod, kanang nag-restricto lang sila tungkol kay naimando sa management, naim mga regulation dito. Walay problema sa inistricto, ang problema kong bastos. Kung istricto, wala ko yung problema sa istricto. Di ba dapat istricto? Lagi. Kaya nagabuhat lang po sila sa ilang trabaho. Pero kung bastos, layo ng iskutanan. Na po yung nag-text na rin, ang uban driver, gahi po dugulo. Ang KCC management, ay, ngayon na dyan ang mall. Ang management sa Osaka Mall, may lapses po sila kay kani adto pa na nga problema. Dapat manggo dili sila magbabag sa entrance. Tama po. Dapat may waiting area ang mga tricycles po sikat. Aha. Og ka na mga kabrigada, lay na usab nga hugna sa pag-uting kay sa mga isyu nga dili angay baliwalaon ug maisong angay hatagan ug pagtagad sa makausap pa. Ako si Kabrigadang Erin De Hekasyon. Ako sab si Kabrigadang Abner Francisco. Lahi ra gyud ang dunay kaalam aron sa ingon katungod nato dili mayatakan. Be proud of Jensen again. Barug Jensen. Kini ang Di Pwedean.